Walay gipasaylo ang mga pulis nga miyembro sa Traffic Enforcement Unit kun TEU sa DCPO nga nagpatuman sa balaod trapiko o road clearing operation kagahapon Hunyo 5, 2024. Sagad nga gipang isyuhan og ticket ang mga driver sa truck nga nakaparking the plane sa National Highway sa Davao City. Apil sa operasyon ang implementasyon sa Republic Act 4136 kung ang Land Transportation and Traffic Code sa Pilipinas. Bisan mga overloading nga sakyanan o tricycle nga nagapark sa dili designated parking area ang gitikitan sa mga pulis. Magpadayon ang operasyon sa tinguha nga madisiplina ang mga masinupakon nga mga driver.